Sa Negros Oriental, siyam na ka mga tao ang natakdan sa provincial lawyer nga nagpositibo sa COVID-19. Tungod niini mga dapit, di nagpuyo ang mga natakdan nga mga tao gipang lockdown. Si Chelo Valiena sa report. Una nang natakdan sa provincial lawyer ang 7 ka tawo nga naglakip sa iyang security officer, driver, messenger ug mga kauban sa panimay. Sa 11 taho sa Provincial Health Office, nagpositibo usab ang 2 ka kliyente sa abogado. Samtang ang driver nakapanakod usab og laing 5 ka tawo sa ilang dapit sa Zamboanguita, Negros Oriental, lakip ang asawa niini. Ang iyang asawa nakatakod usab sa messenger nga taga Barangay Bantayan. Musumada na karon og 15 ka tawo ang natakdan sa abogado. Tungod niini gi-lockdown ang 13 ka bahay sa Barangay Bantayan, 11 ka bahay sa Barangay Bahumpandan ug pipila ka dapit sa Barangay Banilad ug Kandaway. Gi-lockdown usab ang tibok Barangay Lutuban ug 2 ka sitio sa Barangay Mayabon, Zamboanguita. Lakip sa gi-lockdown ang 2 ka barangay sa Shaton ug ang Boulevard sa Tanhay City nga gisuruyan sa abogado. Una nang gi-lockdown ang Hall of Justice o Provincial Jail nga gibisita sa abogado gikan sa kauluhan. Sa siyam ka tawo nga kauban sa abogado, 3 ang nagpositibo. Nagdigatibo hinuon ang mayor sa lungsod sa Pamplona uban ang unom niini. Wala, dili ko sa totally nga gi-lockdown ako sa Purok 1, das Purok 1 ug Purok 2. Dili totally lockdown. Ilang balay may akong gipang lockdown nga they are not supposed to go outside. Na may gipapirma nila nga kung mugawa sila, entitled sila nga amo silang na sila ipadakop namo sila. We confer with Dr. Atala kay siya sa City Health kay sila nag-swab, kami nag-swab. Ang nag-positive nato kanira yung 3. Tungod sa lockdown, pipila ka dapit nga sagad suruyanan sa lalawigan nagmingaw. Nahulga ta og nahadlok ta tungod aning mga nangitabo karon. Ay alarming kaayo kaya like palakasan na yung system na lang. Kaya like wala kabalo atong mga na-meet dara na aday na ikuan. May possible symptoms na nya dili ta aware. Chelo Valiena, Balitang Bista.